Mayong udto kanatong tanan. Mga igsuon, atong gipangayo ning atong Santos nga misa, labi na sa patron sa Birhen sa Lourdes Parish, nga unta santaon na. Og mahitabo na gyud ang giingon no dinhi sa atong ebanghelyo nga naayo ang anak sa lalaki og ayuhon sab kita og atong katilingban ang tibuok kalibutan. Atong gibasa sa ebanghelyo from John chapter 4. Dinhi bahin kini sa dakong milagro ni Jesus. Dito siya sa Kana ug may opisyal nga naghangyo, nagpakitabang kaniya nga ayuhon ang iyang anak nga himatyo na. O giayo siya ni Jesus. Pinaagi lang siyang pulong. Igo ra siya misaad. Naayo ang iyang anak. Bisan pang iyang anak 16 kilometers away. Kana to Capernaum, mga iyon ana 16 kilometers. Pero sa wala pa niya ayuha kining maong himatyon nga bata, giingnan ang amahan ni Jesus. Gawas kon kamo makakitag milagro, dili kamo mutuo. Sa ato pa, to see is to believe kamo. Mo na mga igsuon, ang gusto ni Jesus, ang tuyo ni Jesus, nga mutuo gayod kita. Musalig gayod kita kaniya. May milagro man o wala, hugot ang atong pagsalig. Siya ang atong paglaom. Ug ato ning ma-apply mga kaigsuonan, labi na karon sa atong kahimtang. Kita gihadlok, kita gihadla sa makalilisang nga kagaw kining COVID-19. As of yesterday, March 22, na nakunoy 380 nga cases og 25 na kabuok ang nangamatay og sa mga biktima pagyud mga doktor dito sa Manila. Ug napay ubay-ubay pasad no nga critical. Mao na magampo kita, mga liupo kita, gideklara ni Presidente Duterte kini nga week March 22 to March 28, week of prayer. Mao na nga magampo gyud kita. No tan-awa na ha, si Presidente Duterte na gyud maoy nagdeklara week of prayer. Mao na makapangutana kita, hatagan baka kita o kasulbaran sa Ginoo? Dunggon baka ang atong pagtuo? Dunggon, yes. Ako nagtuo ko. Nasa akong kasing-kasing nga dunggon gyud kita sa Ginoo. Muhimo gyud og milagro ang mahal nga Birhen Maria. Pero in His time, mapahawa, mapapha, masanta kining kagaw. Pero kita kinahanglan mutuo gayod. Kita magpabilin nga matuuhon, magpabilin nga masaligon, magpabilin nga maampuon, nga hugot gihapon ang atong gugma sa Ginoo. Bisan pa, no kung karundayon og hinay-hinayon baka sa Ginoo, in His time ra gihapon mga igsuon. Pero mao ni ang gusto ni Jesus nga kita may pagtuo. Nga unta inikahuman na niining atong medical crisis, makaingon gud kita sama sa Salmo responsoryo, dahigon ko ikaw Ginoo, kay imo man ako giluwas. Imo man kami giluwas. Dinhi sa gitagna no ni propeta Isaías nga unta magbuhat ang Ginoo og bag-ong langit, bag-ong yuta nga wa nay hilak. Maunta na ang mahitabo mga igsuon kung kita may pagtuo. Busa, laban lang, padayon lang kita, padayon kita mulhod, padayon kita magampo ning santos nga misa, mga liupo sa Ginoo, sa mahal nga Birhen, sa tanang mga santos, nga masanta og mohunong na kini. Amen.